Ano dito? O, si Pindon, nakapasok si Pindon. Hello, Pindon? Mayong gabi, madungog ra ko ninyo. Dungog. Nalagoy ka salmot gamay bahin atong giingon ni Eugene ba nga makamatay na kuno ang self-interpretation. Nga magwali na kuno sa Biblia, sayop na kuno ang self-interpretation, makamatay na kuno, maka-impierno na kuno. Ang akong pangutana ba, asa may self-interpretation sa pagpanudlo sa Katoliko bahin aning 10 buhat Gs or chapter og sa pagtuon po sa 70 at 20 sa buhat Gs or chapter. Kaya ang amo ang pagtuon ang konteksto ana bisan gitanaw nako sa inyong CCC kung unsay konteksto sumala sa Biblia diha sa CCC. Ang iyang gihatag nga konteksto mao ang mensahe o pulong sa Dios nga maabot didto ngadto sa hintil. Mo na gitubag sa CCC diha sa inyong CCC. Unya, mao po na ang konteksto sa inyong konteksto anang whole chapter sa buhat, di ba? Gigamit na ninyo ng buhat Gs aron nga makakaon mo ilaga, tinuod dili. Dili oy, human ga mo gingon ana. Mao na oy. Taka ka man lang gingon mi ana. Mao na oy. Kanang hugaw makaon sa mga ilaga, hugaw dili. Wala giro naabot na lang ko sa edad 43 anyo sa kaluoy sa Ginoo. Joke ko gilaga. Unya mo man inyo ang konteksto anang buhat Gs nga tanang mga mahugaw makaon na. De, ang gingon na mo bro, kanang gingon da sa Epeso. Sa Epeso bang iguba ni Kristo ang parel nga nag-ulang sa duha ka kaliwatan aron mahimong usa ang katawhan. Ang kanang parel mauna ang balaod nga nagbulag silahang duha. Sa manang balaura nga nagbulag silahang duha. Anong gingon sa buhat Gs, di ba? Dili mo magihugoy si Juan, si Pedro sa mga hintil kay Juan kanang hugaw ng mga hintil para nila. Pero ingon ng Ginoo ayo isipa sila nga hugaw kay ang gihinluan sa Dios ayo na isipang mahugaw. Moto nga gipapas ang balaod nga nagbulag sa duha. Tanang bisag unsang matangas sa balaod nga nagbulag sa Hudyo ug Hintil mo na gibungkag ni Kristo. Di naman pwede makaingon ng mga Hudyo nga hugaw ng mga Hintil nga naman mga man nagyapog baboy di sila kaingon anak usama sa ibasyan mo balaod o balaod kaya aprobahan ni Kristo ng balaura nga wala man. Yan naman galing gibungkag galing ang balaod nga nagbulag. Mo na inyong interpretation diha, mo na inyong interpretation sa chapter. Sa Biblia nga giguba niya ang parel. Mao ba na inyong interpretation diha sa buhat Gs? Mo bitaw na nga dili mo ato si Pedro sa mga hintil kaya para niya ang mga hintil hugaw. Mo tutong niingon bitaw. Dili man mao inyong konteksto gud. Ano sa mga ayaw pagpundo sa usa lamang ka bersikulo kay ang magbasa Biblia. Mao inyong konteksto diha. Di ba maka-impierno? Bro, ayaw pagpundo sa usa lamang ka bersikulo. Kaya namin mga bersikulo nga supporting verses. Kung sa mga gibasihan namo, kanang nasa Epeso nga giguba niya ang parel nga nag-ulang sa duha kaliwatan, Hudyo ug Hintil aron makahimo siya bag-ong katawhan. Gibungkag niya ng parel nga nagbulag nila. Nagaida ko og context sa buhat Gs diha sa inyong CCC ug mao ba na? Sa amo ang CCC, ang meaning adtong kuan pag-ihaw pagkaon pag-ihaw pagpatay pag-ihaw kumaon ka, ang meaning adto paadtuon siya sa lugar sa mga hintil. Dili siya moadto kay ang mga hintil di sila naibalaod ang mga Hudyo nga di sila magigugoy-hugoy sa mga hintil kay ugaw mga hintil. Yan mo nagingon sa buhat 28. Apan gipadayag sa Ginoo sa ko nga dili ko na isipon nga mahugaw si bisan kinsa. Unya sa Epeso 2 sa Epeso 2 di ginamalikayan ning moong kangyod sa Epeso 2 giguba ni Kristo ang parel nga nagbulag sa duha. Unsa man ang parila nga nagbulag sa duha? Ang balaod nga nagbulag sa duha. Dato pa
Sa ato pa bro Jando kanang inyohang interpretasyon panahon nga na mga debate nga gihinluan ng ilaga iro. Makaon na. Sayop na sa interpretasyon. Mo na maka-impierno. Dili na maka-impyerno bro kay ang maka-impyerno Ano ba? ang maka-impyerno kanang pataka lang tawag anang interpret anang litan O gani, sampulan na lang nato interpretasyon. sampulan na lang nato kanang sa Daniel 7:23-25 miingon sila kana kunong fourth kingdom kuno mao daw na ang Roma pero dili na mapamatud-an nga mao na ang Roma Munis, Buhat ba? isa bro. Mugay na nagsample ako og lain ba? Kay kung diha manggod ta sa buhat Jess ni hatag na kog episode 2 isip supporting verse nga kanang giguba ni Kristo ang parel nga nagbulag sa duha. Wa man ko kabantay nga dunay SDA nakigdebate sa Katoliko kay ang Katoliko nangawog ilaga. Wala man. O kitag SDA nagidebate sa Katoliko kay ang Katoliko nangawog kamilyo, nangawog kuniho. O kabantayan naman, ang hinungdan na yun nga nung SDA magigdebate sa Katoliko kay ang Katoliko mangawog lechong baboy. Puro na hinungdan. Ang problema ko sa mga SDA manggod nga ni, bro, Bro Jando. asa yung nani, style mo gud nila, nga ni, palaod ni siya, nara ang baboy dire. Aron dili makalusot ang baboy, ilang sagnon sa ilaga, toko, taloto, uko. Bro, balik ko na ko ha, isa sapo ha. Ilahang sagnon ng balaw, ang baboy nga balaw sa baboy na sa ilalom. Ilang ipa, o sa chest pa na, ilang ipaabante, kanang toko, taloto, ilaga, ok-ok, aron ni palusot na. Kay kung muingon makarog, usas aning mananapa sa ibabaw, di ni mo kaunon, nan, ayaw pog kaunan ni nasa ilalong nga mo ang baboy. Wag gyud debat is day nagigdebate nga nag-focus lang sa baboy. Ako di ay. Nagidebate may kong Junjun Alcordo gani nga. Wala day kadungog day nga nagidebate kong Junjun Alcordo nga. Wala ka ni tandog sa ubang kuan o kan tandog sa uban. Tandog koy. Oh, tandog ni ka sa uban lagi. Nato pa imo gyud gibutang sagang. Anong focus gyud sa baboy? Sagot bro Jando, paminaw sagot. Gamay lang, pagialam ko gamay. Ang inyohang doktrina nga ang mga mahugaw, kanang pulong mahugaw, dili na kay baboy. Unya, kung imuha pong lantawon ang matang sa baboy, simra na sa ilaga. Kabantay ka ang ilaga mga anak, tag pulo, 11, pareha sa baboy. Ug unsa ang kahimtang sa baboy, mao po ng ilaga, gitawag sa scavenger. Oh, basurero. Kung ang ilaga mo kaon sa mga mahugaw, mao po na ang baboy. Kung ang ihi sa baboy maka daot sa tiil sa tao, mao po nang ihi sa ilaga. O sim na sila nga matang. Mao bitaw na nga og baboy ra imong kaunon unya pag human ang mga ilaga scavenger pod, dili nimo iapil ay wala nimo na pamatud-an diha sa buhat nga gihinluan na tanan. Inyo habian ang pagtuo ng buhat. Inyo ang gipatuo nga ang buhat, ang explanation sa buhat, maka-impierno kay magkaon na mo mga ilaga, iring. Mamaya lang inyo ang explanation na ang buhat. 10, 11 padulong sa 15. Mao na maka-impierno katong giingon ni Eugene nga maka-impierno. Ipakita sa lagod ng imong giingon nga sa CCC nga ang interpretasyon sa CCC namo nga pwede na mo kaugilaga asa sa CCC na. Akong tanaw na. Oh, kanaging kuan na pwede na mo kaugilaga Okay. Isa nga sisisin. Kay mura manggog iyang gipalabas pa diyan do nga nanudlong sa pwede na to mo. Loaded question fallacy lagi na. Kanang pangutan nga nagsagol na og pasangil, loaded question fallacy na siya. Ang problema kay kung magisgod na tag fallacy, mga suko sila kay napod ng fallacy na pod nimo. Para nila ilang fallacy mo logic na para sila ha. Di mo dawat ra ba gyud nga ilahang logic kay fallacy gina sa tua. Saan ganito pag kuan ganit brother Jando pag kining pag Usan isulti lang usa nga paragraph bro, usa nga paragraph sa CC bro. Nga ang ilaga ay pakaon. dali ang bra mo share screen ko bro. Dali lang ha. Ikaw ka share screen. CCC na mo CCC na mo Si isulti lang ang si CC.
Dali lang Paragraph bro. yung number. Paragraph. Hindi ka ka-share screen diya, uy. Ay, man. Only the host can share in the meeting man. Maugay na gani, Kasi di ka kakuan. Isulti na lang kung unsa na siya nga kuan. Unsa na siya nga CCC paragraph. Dala. Unsa nga CCC number? Unsay pagsabot sa CCC sa buhat Jis whole chapter. Okay, tubag. Cebuano, Katoliko, pagsabot. Unsa may pagsabot sa Catechism of the Catholic Church. Bahin Unsay sa paragraph, unsay paragraph siya, bro Peter, unsay paragraph? Hulat gani no, paghulat. Di, Ayaw pagdali. paragraph ba? Ay, bago ka magbasa paragraph, kay basahon na mo dili sa English. Unang-una, ang CCC na mo, wala galit Tagalog, nagbisaya ka na inoon diya. Unsan man ni noon? Dili, mo say tubag sa ako ang Wa may pag-search. wa may English, wala may Bisaya na nga mong CCC, binisaya ka naman inoon. Naon sa naman kagipatranslate ganyan ako ni sa Bisaya ano, dili pwede i-translate sa Bisaya. Wala magalit Tagalog nga CCC, nagbinisaya na inoon. May pa-translate, gipa-translate gani nako. Paminaw ra Di, ko. unsa may paragraph, ihatag sa paragraph. Kay para bisag bisahon nimo siya sa Bisaya, basahon na mo sa English. Sige. 543. Ah, So 543. 674 to 600. 500. Hindi yung pinaka-specific nga paragraph nga na mabasa nga ang ilaga gipakaon. 500 543 ko no. 543 man siya. basa. So naon sa naman mo nga bisita ko ninyo nya dili ko ninyo pa humanon Dili, sa mababasahon gyapon nimo pero amo ang sabayan sa English ba? Inom na gani no kay magbasa na gani ko. Oh, sige. ang buhat kapitulo 10 usa ka 543 bro, 543. Simbahan paminaw sa pinaagi sa panghitabo ni Pedro ug ni Cornelio gibutyag sa Dios nga ang kaluwasan dili lang para sa mga Hudiyo kundi dili sa tanan lakip ang mga dili Hudiyo mao ni amo ang pagsabot brother Jando ha. 543. The proclamation of the kingdom of God man eh. Gingon dili everyone is called to enter the kingdom. Giila sa katolikong simbahan pinaka O may gingon dili ka mukha na mo gilagaw. Gingon dili. CCC 543 mo ni gingon. Everyone is called to enter the kingdom. First announced to the children of Israel, this messianic kingdom is intended to accept men of all nations. To enter it, one must first accept Jesus' word. The word of the Lord is compared to a seed sown in a field. Those who hear it with faith and are numbered among the little flock of Christ have truly received the kingdom. Then by its own power, the seed sprouts and grows until the harvest. Until harvest. Wow. Wala magingon na nga. Everyone can eat rat. Awa may ilaga diri. wala gani isaga gani ngano tingala wala man di. Yung CCC. Kasi sa to lang CCC. Sa to namo sila yung gipangata nga number. Kami nga sa ba, Brother Jando, ang akong punto, natingala ko nga ang inyong CCC, wala man nag-promote nga sa buhat Jis, nga ang buhat Jis, ang iyang konteksto, mao ang makaon ng ilaga. Wala ka promote, ana, kasabot ka? Asa man ang Ay, CCC? Pindon. Para masayad ka, ang kanang imong gipangita, komentaris, ang CCC na mo dili na komentary, official teaching na. Ayaw pangita diya kay komentary man imong gipangita, dili na komentary ang CCC in taon. Mo dili nimo na mabasa diya kay dili na komentary ang among CCC. Hindi man na mao akong buti pasabot bro ng inyong nas inyong hunahuna. Ang akong gipangutana diri sa CCC, unsay konteksto sa buhat Jis sumala sa CCC? Ang iyang konteksto, wala nag-ingon ha, paminaw ha, wala nag-ingon nga ang baboy, wala nag-ingon nga ang ilaga, gihinluan sa Dios aron ipakaon sa Kristiyanos. Pero natingala ko nga nung ugnaay mga debate, ang inyong pagsabot sa buhat Jis, hulsap sa buhat Jis, nga gihinluan na tanang mananap, bisan ilaga diha, ulihipan o kunsa pa diha nga mga mahugaw nga mananap. Natingala ko sa to ba, buot ipasabot sa ako ang puntarya sa ko ang istorya, nga ang Katoliko, mao na siya yung mga pagtulunan nga maka-impierno, self-interpretation, nga wa ganay sa inyong sisisi. Kasabot mo? Imora nang panaghapran nimo na. Imora nang panaghap. Sa iyo, Katoliko ako na debate. Katoliko ako na debate. Panaghap nimo. Katoliko ako na debate. Panaghap si Junjun Alcordo. Panaghap nimo na pindon oy.
Oo. Ginoo na lagi. Mo nag-iingon ni Eugene Gapo nga self-interpretation nga maka-impierno. Kaya nga naman, tiyaw mo na katanan. Apil ulihipan, makaon na. Wala. Apil ng Bro, bayod, makaon ang na. ako nahibaloan Peter Pendon, ang giingon to Peter Pendon, bisag unsang karneng gibaligya sa merkado. Mato na po kadiya sa Korinto, nga dili man sa Korinto yung gamit mo. Ganito. Usa man na sa mga explanation na mo. Contextual man ko dapat Oo. ta magsabot og Biblia, di man ta Usa na sa protecting. napa. Sa Biblia. Napa, Epeso 2:14. Wala man na. Akong basahon na, Pendon, akong basahon ng Epeso 2. Di, wala dyan do. Basahon nato sa kwan, basahon nato sa para makita nato ba. Arita sa kuan, ako sang basahon ning kuan. Ako sang basahon ning Epeso 2:13. Bisita mga kunin niyo. Pahuman ako sa ako ang gibasa kay ako nang gipangita diri oh. Wala man kay gibasa bro, nga sisisina mo bro eh. Wala man. Kabut-but man ka. Ano ko basahon diri ha, isa sa mga explanation na mo ha. Ingon diri Epeso 2:12, kaniadto nahimulag kamo kang Kristo. So ang giingnan dire ang mga hintil. Kay mga langyaw man kamo dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto siyang katawhan. Nagkinabuhi kamo ning kalibutan nga walay paglaom ug walay Dios. Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios karon nagiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kasi Kristo gayud mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudyo, ang mga dili Hudyo, nga usa na lamang nga katawhan pinaagi siyang kamatayon, giguba niya ang parel sa panagbingkel nga nagulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug sa ingon makabot ang pakigdait. Muna gingon ako giguba ni Kristo ang parel ug ang kanang parel nga yang giguba balaod sa mga Hudyo nga nagulang sa mga hintil aron mahimo ang usa ka bag-ong katawhan makabot ang pakigdait. Kay wa may pakigdait kung mingon ang mga Hudyo nga hugaw mo kay nangaon mo sayop mo kay ngon ani mo wa mo nasulod sa balaod mo nang giguba na niya ng parila na aron makabot ang pakigdait unya mga SDA balik-balikon yun ro magubot. Brother Dando, ako na po da. Okay. Kanang imuhang gibasa, ang giingon diha nga gibungkag niya ang balaod sa Hudyo. Kana bang pagdili sa pagkaon sa mga mahugaw, balaod na sa Hudyo, balaod na sa Dios. Balaod na sa tao bro mo na giingon niya bro. Ug palitan karon, sugo na sa Dios, dawaton nimo butbuton ka. Bro, Basahon. balaod na sa tao bro. Balaod na sa Dios, ako basahon na. Balaod na sa tao na kuno ha. Ilis Dando ba pagka bakakuna na lang gini mong tuhan na kabiliban na lang ginako nimo imo pa ning programa mamutbot pa ka dire. Ako basahon na. Balaod ba ni sa tao ha? Sige. Ay, pag binutbot ni Brother Dando god. Sige. Og si Jehovah misulti kang Moises. Kinsa nagsulti kang Moises? Ikaw may butbuton oy. Oh, kaya og misulti si Jehovah kang Moises. Kinsa nagsulti si kang Moises? Ang tao? Sige, tiwasa. Og kang araw nga nag-ingon, isulti mo kini sa mga anak sa Israel. Ingon, kini mao ang mga buhing butang nga mahimong pagkanon ninyo. Oh, kinsa man nga pulong? Dili ni sa Okay. Dios? Oh, manaka. Okay. Manaka, ako na pod. Ay, wala pa. Sige. Oh, ingon dire. Tanang mananap nga naibabaw sa yuta, kadtong mga mananap nga may kuko nga pikas og may tiil nga buak og nagapangusap sa taliwala sa mga mananap. Kini mao'y mahimo ninyong kanon. Sugo ni siya sa tao o sugo sa Dios? Oh. Klaro kayo nga sugo ni sa Dios, di ba? Apan ang mga nagapangusap kun sa mga kuko nga pikas, dili ninyo pagkanon. Kini mao ang kamilyo, bisan pa kini nagapangusap kini walay pikas mahugaw kini alang kaninyo. Ang ang kuniho kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas mahugaw kini alang kaninyo. Ang libre kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas mahugaw kini alang kaninyo. Ang baboy
kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak apan wala nagapangusap sa kinaon kini mahugaw alang kaninyo. Sa unod niini dili ka mo mag kaon ug dili ka mo maghikap sa mga lawas nga patay niini mahugaw kini alang kaninyo. Kang kinsa man ni nga sugo brother Jando kay matud pa nimo sa tao man eh. Tao. Akong gibasa nga sugo sa Dios. Sa tao. Dawaton lagi. nimong namot ka. Wala ko namutbot. Basa na Anong po wala ko. ka namot? Ako na po'y basa. Ako na po'y basa. Ah, O niya? Colossus 2:20. Sa yung sa Colossus 2:20, namatay na Ayaw, sa kamo, ano? namatay na kamo uban ni Kristo og naluwas na gikan sa mga espiritu nga naghari nining kalibutan. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo, nga daw iya pa kamo nining kalibutan. Nganong magtuman pa man kamo sa mga tulumanon, ingon sa ayaw pagkupot ni ini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto, dili na magpulos kining tanan, human kini magamit, kini mga sugo, og mga pagtulunan nga gibinuhat lamang og tawo. nga. Brother Jando, Mao kung nagiingon ano, si Apostol Pablo nagingon siya sa Hebreo 13:7 ingon siya inumdumi 13:9 ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makatipas kaninyo gikan sa matarong nga agyanan maayo gayod nga malig-on ng atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios og dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini mao nay hinungdan nganong niingon si Apostol Pablo sa Roma 14:14 sumala pa ni Apostol Pablo dinhi tungod kay ako anak kang Ginoong Hesus nasayran ko nga walay pagkaon nga dili hinlo. kaon may gisguton ana brother Jando wa man Walay pagkaon nga dili hinlo. Nya, balik ko na po na ako tungging akong gibasa kanina sa kwan sa Colossus 2:20 para makita gyud oy. Usa giingon din eh. Oh, Colossus 2:20 namatay na kamo uban ni Kristo naluwas nagikan sa mga espiritu nga naghari nining kalibutan apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo nga daw iya pa kamo nining kalibutan kalibutan. nganong magtuman pa man kamo sa mga tulumanon ingon sa ayaw pagkupot ni ini Oh, ayaw pagtilaw ni ana ayaw paghikap ni adto ana dili na magpulos kining tanan human kini magamit kini mga sugo og mga pagtulunan nga binuhat lamang og tawo nganong mga gitawag siya og anong gitawag siya og binuhat lamang og tawo mao na brother Jando. ay sa bro istorya ko diri bro ay sa binastos di ba istorya po ko diri nganong gitawag man siya og binuhat lamang og tawo nanudlo ang mga Seventh-day Adventist mga kaigsuonan nga ang seremonyal loko no ang gipapas. Ang seremonyal lo ang gipapas. Atong basahon tong Levitico 11 nga yang gibasa kaganina, pero akong gamito nga translation New Living Translation. New Living Translation ta Levitico 11:1. Kaya 11:1. Then the Lord said to Moses and Aaron, give the following instructions to the Israelites, the animals you may use for food. Include those that have completely divided hooves and chew the cud. Lakto ta sa 7. And the pig may not be eaten, for though it has split hooves, it does not chew the cud. You may not eat the meat of these animals or touch their dead bodies. They are ceremonially unclean for you. Sa ato pa, ang kanini ay nasa Leviticus 11 ug Deuteronomy 14, ceremonial law ni sila. They are ceremonially unclean for you. Nanudlo ang mga Seventh-day Adventist ang ceremonial law gipapas na. Oh, ceremonial law man dahil na. Di hinimo lagtawo. Ida, oy. Ako na pod. Okay.
Ang imuhang gibasa Brother Jando sa episo hinimo og tawo. Ang akong gibasa dili ni hinimo og tawo Brother Jando. Sa imuhang gibasa diri sa Levitico 11:8 wala nag-ingon diri nga ceremonial law of their flesh shall ye not eat and their carcass shall ye not touch, they are unclean to you. Wala gyud nag-ingon nga ceremonial. Muna nga kanang imuhang Bible, mo nag-ingon nga gitawag og self-interpretation, muhatod yun na siya sa kalaglagan, muhatod yun na sakto tong giingon ni Eugene nga, muhatod sa impierno. Kaya gano man, tanawa ragod, ang imuhang gibasa diha sa Efeso, hinimo og tao. Gibasa po nimo ang Kolosas, ato dapat nimo gibasa sa Kolosas, hinimo gyapog tao, pero ang ako ang kining pagdili sa mananap nga mahugaw, hinimo dahil nig tao. Hinimo biya nig Dios, brad. Nawala man. Nawa man siya bro. Ayaw ko na, ayaw ina nga hinimog tao ni, kay hinimo biya nila Dios. Bro, Gingon dito bro, nga hinimo og tawo. Dili ka maghikap, dili ka magtilaw, unsa to? Mga hinimo na siyang tao. Kanang imong explanation pindon. Kanang imong explanation pindon mo na hinimo-himo rin. Hinimo-himo ani mo na. bro, Hindi pala ako, wala mo ko na-explain. Bro Pindon. Bro Pindon. Bro Pindon, I read this one. pangutan ako ni mong chat GPT Bro Pindon kung kung ceremonial law ba ang Levitico 11. Pangutan ako ni mong chat GPT kung ano sa ito bag. Dili na ko maka-open sa ChatGPT kay pabayaro naman ko niya. Ikaw open. Dili, Ika sumala sa dili, Biblia. wala kinahanglan bayad sa chat GPT. Libre man ang chat GPT. Dili na ko maka-open ron bro. Ay, pabayaro na ko niya bro. Mo ba? Hindi ko open. Asa tayo magibasa? Asa tayo magibasa yung ganina day nga gabasa-basa ganyan sa ulit day. Kuan to siya kining ako ano to siyang na-open basta kay makasulay na kag open nara siya mga kanang Sulay ko no karon kuno kanang pangutan na kuno karon kung ceremonial law ba ang Levitico 11. May mangutana gani ka bro og sa ChatGPT ina yung sumala sa Biblia o ceremonial law ba ang Eh, bro Pindon, unsa man pagsabutin niyo sa ceremonial law? ceremonial law ilahang gi kuan akong pagsabot ana mao ang context sa ceremonial law nga gisigutan sa Biblia nag-refer ngadto sa kang Kristo nga ilahang ginahiwa. Dili oy layo ra kayo. Ang ceremonial law gali bro kanang balaod ba nga dunay pagisgot sa pagkahugaw, sa pagkahinlo, mahugaw, mahinlo mo na mini ceremonial law. Mahugawan ka, Seremonyas ba mahinluan ka. Sa termino pa lang Pindon, sa termino pa lang ba nga seremonyas ba? Balaod nga dunay seremonyas. Ceremonial. Wala sa tawag yung ceremonial law. Monthly mo ay gitaw og ceremonial law. Oh, kana mga ceremonial law nga mga dunay panulundon ba nga dili iya sa Dios. Ceremonial law gali kanang dunay pagisgot og mahugawan ka, pananglitan, kanang balaod nga kuan, kanang balaod nga ayaw dulog sa imong asawa gidugo. Ana, ceremonial law na siya kay mahugawan man ka. Oh, kanang kuan pagsimbang Sabado, mao na siya ceremonial law na. Ceremonial law basta mahugawan ka o mahinluan ka, ceremonial law na siya. Sumala sa Biblia ceremonial law ba Ang Levitico 11. 11. Ano ko no dia? Sumala sa Biblia Ceremonial law ba ang Levitico 11 sa ito bag? ikaw na ko no. Dili ko maka-open lagi. Mo ang chat GPT ni mo di ka open. Ako na nagsubihan niya ceremonial ba Ceremonial law ba ang Levitico 11? Levitico 11. 11 all chapter. All chapter. Yung sumpay man mo whole chapter. Tibok yun, aron nga, may bawaan. Ug asa kutob ang balaod nga gisgutan di ara kutob. Ha? Asa kutob ang balaod nga gisgutan di ara kutob. Sumala sa Biblia ang Levitico 11 tibuok kapitulo ceremonial ba tubag
ceremonial laws ang Levitico 11 apan kinahanglan klaro Ceremonial law lagi. dami yung sumala sa Biblia. Ingon bitaw ko, Okay, ingon bitaw ko Muna giwagtang ceremonial law. ingon bitaw ko ceremonial law. Na, Bigot sa limpyo o dili limpyo nga mga hayop. ceremonial law lagi. Unon, kung unsay makahimo sa usa ka tawo sa ritual ni unclean, Ceremonial law lagi. mao kini ang mga balaod sa mga mananap. Kini na ko no. Ceremonial law lagi. Ingon bitaw dia ceremonial law. Nabasahan na bitaw nimo bitaw nga ceremonial law. Sumala sa Biblia. Pangutan na ang Deuteronomy 14. Sumala sa Biblia ang Levitico 11 hinimo ba sa tao? Sa ini mo sa tao, ceremonial law kung giingon. Wala nang ingon gani hinimo sa tao. Di, ingon ko sa Colossus 2:20. Hinimo sa tao. Onya, Ingon nga hinikap. ayaw kurambusa. Sama na Palace of Equivocation mo nagihimo nimo. Ayaw lagi pag equivocation lagi noon sa. Ako ibasa ganina Colossus 2:20-21. Pangutan na to, ang Colossus 2:21, hinimo ba na og tawo? Muna kung gibasa ganyan mo na yung pangutan na gali. Sa mga kurambuson man nimo. Ato ba? Uyan ka nga. Scramble man nimo. Ang giingon nako, ang sa Levitico 11, ceremonial law na siya. Onya ang ceremonial law base sa panudlo sa SDA gipapas ni Kristo. Anong gipapas ni Kristo? Kaya ang pagsabot mo sa SDA sa ceremonial law hinimo nagtawo. Basa ba din mo ba ingon ka ayaw paghikap, ayaw pag Colossus 2:21 bungutan na. Sa kanang Colossus 2:20-21. nag-repair ba na sa Levitico 11? Unsa man di gipasabot nga ayaw paghikap ni Ana? Asa man nabasa di ba nasa Levitico 11:8 na siya? Kining imuhang Ayaw paghikap sa patayng lawas ni ini. Yan, uyon ka nga kining nasa Levitico 11 hinimo nagtao. Pangutan ako no. Abe, tanong diri ha. Tanong ko no. Asa gibase ang Colossus 2:21. Sumala sa Biblia asa nag-repair ba? Sumala sa Biblia sumala sa Biblia na naka-repair ba ang Colossus 2:21 no? Punta na ko no. Asa man gi-repair ng Colossus 2:21. 21. Asa man gi-repair? Sumala sa Biblia naka-repair. Asa man gi-repair? Naka-repair ba ang Colossus 2:1 sa Levitico? Asa siya gi-repair? Na akong pangutana diri ha. Sumala sa Biblia ang Colossus 2:21 naka-refer ba sa Levitico 11? Ang tubag dili. Direkta ang Colossus 2:21 dili specificong nag-refer direkta sa Levitico 11. Dili specifico, dili lagi specifico lagi. Ingon bitaw ko dili specifico. Unsa man gyud? Unsa man gyud? Dili siya specific. Ingon ako dili siya specific. Pero klaro kayo masabot nimo kay wala may laing balaod nga nagsutig ayaw hikap ni adto. Imo ra. Dili. Ingon ba di kog specific. Kana ni ayaw ka mo paghikap sa patayng lawas ni ini. Usa man din na di ay. Ikaw yung ingon na specific diya sa Levitico. Wala, ingon ko naka-refer siya, dili siya specific sa Levitico 11 pero masabot nimo. Naaba din laing balaod, sige pindon, naaba din laing balaod pindon nga ayaw paghikap ni ana. Gawas sa Levitico 11. Gawas sa Levitico 11 ba naaba din laing balaod nga ayaw paghikap ni ana. Colossus 2:21 ayaw hikapa, ayaw tilawi, ayaw kupte. Kini nga mga islugan o pulong sa tao dili direkta o quotation sa balaod ni Moises. Ikaduha, klaro nga giingon ni Pablo nga human sa roles kini
Kolosas 2:22 nga ang tanan niini nga wala pinaagi sa paggamit sumala sa mga sugo nga pagtulunan sa mga tao. Mao lagi nga No, karon. Wala kay ang tanan ko nimo lagi. Asa nagi Refer sa- unsa nga balaod ng ayaw paghikap ni ana kung dili na mao ang giingon sa Levitico unsi nga ayaw hikapang patayng lawas ni ini kung dili na siya mao usa ba laing balaod nga nagisgotog ayaw paghikap ni ana. ang kolosas Ay, ayaw pagtilaw ni ini asa mo na balaura gikuha ka ano kay ingon man gud dili na magpulos ang tanan human kini magamit. Ingon man gud dia pindon dili na kini magpulos human kini magamit mo na mo ingon dia. Oh. asa kini Asa ka na nga balaod. diba may mga pangutana Pagay na asa ka na nga balaod ng ayaw paghikap ni ini. okay, minaw sa sumala sa Kolosas ang tubag ang Kolosas 2:21 naka-refer sa pagtulunan sa mga tao particularly roles nga gipahamtang sa mga false teacher sa Kolosas dili sa balaod sa Dios sumala sa Levitico 11. Tanawa ko brother Jando matukan ko ng chat GPT mas gamitan na nimong sumala sa Biblia. Gina usa lagi balaura lagi. Ha? Usa lagi balaura. Balaod gani ingon gani sa diri o nga kuan nga ang Kolosas 2:21 naka-refer sa pagtulunan sa mga tao. Particularly roles nga gipahamtang sa mga false teachers sa Kolosas dili sa balaod sama sa Levitico 11. Dili sa balaod sa Dios sama sa Levitico 11. Oh, ang teksto mismo ang nagpasabot sa iyang reference sa Kolosas 2:22. Ay nagingon nga idagan nimo sa sugo sa Ginoo. Mabito kung giingon sa imo brother Jando nga false kanang gitawag og kini self interpretation ang inyong pagtulunan nga mubasa mo sa Kolosas inyong i-refer kadto sa Levitico 11 nga wala man ko nag-refer dire. Ingon sa dire ayaw hikapa, ayaw tilawi, ayaw kupti nga ang tanan niini nangawala pinaagi sa paggamit sumala sa mga sugo o pagtulunan sa tao. Muna akong giingon sa imuha ganiya. Ayaw gamita ang Levitico 11 kay dili na pagtulunan sa tao, iya na sa Dios. Yan supak-supak biya ganiya kay ingon ka nga iya lagi na sa tao lagi kay mao na pagtulunan nga seremonyal nga giwala sa SDA. Ceremonial di usay patulon nyo sa ceremonial bro gipapas o wala. Klaro kaayo nga ang Di ba ako na ba? Sumala sa inyong pagtulunan sa Seventh-day Adventist ang ceremonial lo gipapas o wala. Okay. Dirita sa Biblia. Ay nga sumala sa Seventh-day Adventist. Sa inyo sa SDA bro noon sa man kanamoy lagda. Ha? Makaamoy lagda naman sa inyo ang lagda na ceremonial law, moral law, di ba? Ang sa Okay. sa inyong lagda may tungkol sa ceremonial law, moral law. Ito natin mga bersikulo kumpara na tapat o mo ko'y lagda dire ko nanana ko dire kay in English mo kundi akong lagda dire. In English niya itong bag-o ba? Bag-o nga version o mo ko itong lagda nga karaan god. Kung sa may giingon da sa inyong lagda bro, may tungkol sa ceremonial law, mabasara ko itong giingon dito be. Inyong lagda. At itong gibahin ng ceremonial law moral law din na yung mga sulat sa ubos, kanan usay comparison sa duha. Tapos inyong lagda, basahara ko na nasa ceremonial law be. Okay. Dara. Ako gipangutana sa GPT. Di sa inyong lagda bro, sa mga. Okay niyang tubagan niyo. Bro, sa inyong inyong lagda no sa binuang mo na imo ha. Paminaw gani ni, paminaw. Dili ninyo lagda ang chat GPT. Katong lang sa inyong lagda ba? Sa inyong lagda, wala kay lagda. Wala ko lagda dire. Aluya, wala lagda. Oy. Di na po nakatuuhan ng wala lagda. Ha? Di nakatuuhan nga wala kay lagda. Ako lagda bro, ihulman sa kong amigo si Arnel. Makak man kanamo oy. Wala kay lagda.
Wala ko lagda karon gihulman lagi na Nil. Pangulam naglang lagda di kung wala ka. Imposible kayo, wala ka na. Lagda, Gabi wala naman. Binuang. Kami na sa good brother dito. Ang gipangutanan na diri sa ChatGPT Ang naanak ko dirependon. Ang naanak ko dirependon in English man good ne. Timeless truths. Timeless truths. Asa man diri dapita ang kuan bro? Apan dili tanan nga balaod. Asa dapita diri ang may tungod sa moral law, ceremonial law bro? Ano yung libro nga Timeless Truths? Ito may ga buto na ikaw ni. Di. Kuan. Ya ko adto mo Di, niya. asa ni nga kuan? Inyo mo ning libro. Uy, Pindon. Inyo mo ning libro ning Timeless Truths. Mo ninyo ang bag-ong version sa lagda karon. Asa diri nga topic ang may tungod sa kuan sa ceremonial law, moral law. Ato mo pangutanon nimo. Dara ko ao. Unsay Dili. pagsabot sa ceremonial law sa Bro, dili bro. Ayo na bro, binuang mo na imuha bro. ang ceremonial Puro law, opinion mao- naman ang Bro, ayo na no sa mga wa naman ka nagbase sa inyo ang opisyal nga doktrina. Amo aman niyo. Di, wala na ka nagbase sa inyong opisyal nga doktrina. Ingon ko, Opinion na ng ChatGPT, Pindon. Opinion ni ChatGPT, sumala sa inyong kuan, sumala sa inyong pagtulungan, pero opinion na ng dili na ChatGPT. inyong opisyal nga panudlo ato sa inyo ang lagda. Animal sacrifice mo na yung mga Di, ceremonial law. inyong lagda ba? May manawag ta ni Eugene be. Ritual. Manawag ta ni Eugene be. Kurbida ni tahanan ni. Ordinary. Manawag ta ni manawag ta ni Eugene be. Mga handog sa mga kapistahan, sa mga Sa manawag ta ni Eugene kay mo tulibagbag mo si Pindon. Oh, mamaya akong pagtulunan. Manawag ta ni Eugene be kay wasig na ani siya lagda. Ano sa maong mga butang nga Walay na umalabot to. nagtulo. Ano siya gitawag seremonyal? Atong salayag tawag si Eugene be. Yarabang ko ni Eugene ganiya nga Kanang ang kuan. self-interpretation. Tawagan ta ni si Eugene. Tanawaran ko naging ang self-interpretation ganiya. Ay, Kolosas 2:21. wala ko gilabtan diha. Patay ang mutuo kang jando, ay gid mo tuo kang Wala. jando kinasakpan na. Wala ko gilabtan. Wala gid ang refer at Kolosas 2. No, sa Levitico. Pero siya ingon sa ganiha nga nag-refer na kuno mo na siya gitawag og self-interpret. Self-interpretation. Di- bro, Bro, kanang chat GPT bro, dili mo na mo inyong opisyal nga doktrina. Ato sa inyong opisyal nga doktrina lagda ba? Nung tana magani ko diri ako pakita sa lagda. Dili. Ase ipakita imong lagda be. Abre yung camera be, pakita sa mong lagda nimo be. Sige na ko tagay na ko nung Wa naman ka nagbase sa inyong doktrina, chat GPT na lang magkatanan. Gignan tagani ka nga ako ang lagda gihulaman sa akong amigo. Napangulam ko ato ka. Ato dito. Kay wala mo ulong utanam, akong pangutanang inyo mga opisyal nga panudlo. Ngayon mo kung basag chat GPT, inyo opisyal nga panudlo kung pangutanan ako. Inuang mo na yung style mo. Sakpan eh. Hindi, lami mo gusto na inyohang lagda aron makita dito. Aron makita dito kung unsay inyohang kuan, unsay inyong pagsabot sa ceremonial law. Dara, sumala sa lagda, Si lagda. o doktrina sa Adventist. Sumala sa lagda, doktrina sa Adventist, ang ceremonial law ba gipapas ang tubag? Oo, sumala sa official nga pagtulunan sa Seventh Adventist Church. Alo, gipapas sa cross niya. So kung ni Cristo. gipapas sa ceremonial law, pwede na di mo mangaon mukaon karon og kanang gibawal ka diadto kay gipapas naman din na sa inyo adi ay. Gipapas sa ceremonial law. Number one, Onya, now, ang nabasahan nimo ganyan sa chat GPT nga kuan, Levitico 11 ceremonial law man. okay, Didi ka mo kana na de. Pindon. Okay, banda na among lagda, brother Jando, hilom sa ha. Unsay gipasabot sa SDA nga ceremonial law. O nga, mulandong lamang sa kamatayon ni Kristo. Sa lagda sa SDA, ang ceremonial law naglangkob sa animal sacrifice, sanctuary, temple service, priestly, ritual, mga kapistahan o ordinansa ng Kristo. Mabasa na siya sa Hebrehanon 10:1, anino sa maayong butang nga umalabot. Maong butang umalabot. Number 2, Brother Jando,
ngano nga giingon sa SDA nga gipapas. Kolosas 2:14 giwagtang ang kasulatan sa mga ordinansa nga gilansang sa cross. Okay. So, Episode di 2:15. dapat Oh. mukhaon na magbaboy ron kay wala naman itanggal naman din natin kay, yung kay gipapas man day ang ceremonial law sumala sa panudlo sa Seventh-day Adventist. Pindon. kaon na Pindon. magbaboy. Kay gipapas man ka ang ceremonial law sumala sa inyong panudlo sa SDA. Imong kauban ni Bro Dando, si Romel, no? Romel? Si Romel. Si Romel. Brother Romel, ayaw og inang ang baboy apil sa ritual nga halad. Wa may gihalad ang baboy sa unang panahon. Oy. Di ceremonial lo may gingon diyan kana ceremonial lo ang pagbawal sa pagkaon sa baboy ceremonial lo mana. Pinoy, animal sacrifice kanang gihalad ba? Mel. Pangutana ko no di abi sa imo ang sa GPTV kanang Levitico 11:7 to 8 ceremonial law ba na? Okay, mong tanan na po sa Puro chat GPT na tani. Okay, Dando, may katuduan nila ako. Pangutana ko no be kung kanang Levitico 11:7 8 parte ba na sa ceremonial law? Levitico 11:7 to 8 parte ba na sa ceremonial law? Sumala sa Biblia ang Levitico 11:7 padulong sa 8 ceremonial law ba kini? Ayat, isa rin po na. Sayang sa tubag. Sumala sa Biblia, okay, sumala sa Biblia, ceremonial law ba kini ang tubag? Oo, kini kabahin sa ceremonial law, ritual law. Apan gihatag gihapon sa Dios dili himo sa tao. Okay, so Dili himo sa tao. so niya Unsa ang Levitico 11:7 padulong sa 8? Ang baboy dili limpyo alang kaninyo, dili ninyo kaunon ang ilang unod ug dili ninyo hikapon ang ilang patay nga lawas. Kini ritual classification clean versus unclean. Ikaduha, ngano nga ceremonial law, ngano nga ceremonial kini sumala sa Biblia? A, bahin sa ritual cleanliness. Okay. Levitico 11:24 padulong sa 25 ang hikap sa iyang patay nga lawas mahimong unclean hangtod sa gabi. Kini dili moral nga sama sa pagpamakak kundi ritual impurity nga may panahon sa pamaagi sa paghinlo. Okay. So gingon diha nga kana siya parte sa ceremonial law. Unya ang inyong opisyal nga panudlo ang ceremonial law gipapas na. Oh. Gipapas na. Kato sa inyong lagda di ba nay apel sa listahan niya gibutang dito nga kuan? Gibutang sa listahan dito nga hinimo lagtawo. Kung apel ang Di ba sa inyong lagda ba unsa lisura ba ning tawahan na istoryahon nga sa inyong lagda ba namutin ang mga nakahilera nga kuan comparison sa moral law ceremonial law. Apil ito sa comparison sa kanang kuan sa ceremonial law hinimo lang kini og tawo. Nasa inyo ang kuan. Kaya ang inyong explanation manggod yung nani oh. Kato kunong 10 commandments na kuno toy mga kasulatan gitapat sa 10 commandments pero tuwa sa gawas. Tung gibutan sa kaban sa tipan ba? Atong Ark of the Covenant, ang sa sulod, itong 10 commandments, ang nasa gawas, itong mga sinulat nilang Moises, para nila mo itong ceremonial law. Diba? Oo. Mo itong ceremonial law. Unya, ang inyong comparison sa moral law, ceremonial law, nakikibutan dito, hinimo lang kini sa tao. Nasa inyo ang lagda mismo, di lang kang basa. Okay, dali ba Dando? Ako ipangutahan ha kay So, di piti makamungutan na inyong lagda kung gipangayo, kinalito, gibutang yun dito. Hinimo lang kini sa tao. Minasa brother Dando ha. Ang baboy kay apil maka sa ceremonial law, akong ipangutahan na si ChatGPT. Kung apil ang baboy sa ceremonial law, nahalad ba ang baboy sumala? Wa mo ko naingog na halad. Bro, layo mo na, dili mo na magiingon ako ganina. Ang ingon ko ganina, ang ceremonial law gali na ikalabutan so mahugawan ka og mahinluan ka. Umugi kong kinahanglan ihalad para mahimong seremonyal law. Sa'yo pa na imong paagi ni mo, dili mo na may akong giingon ako.
Pero ang kining nga sa Pagtuis mo na. Bro, Levitico 11 dando dili gini sa hinimo sa tao, bro, hinimo gini pag sa Dios. bro, ako na pagtuis nang gihimo nimo. Seremonyalo gali na ay kalabutan sa pagpanghinlo o sa pagkahugaw. Mao nay tawag seremonyalo. Nahugawan ka, muhimo kag ritual para mahinloan ka. Mao na siya. Ayaw pugbuat diri aron di ka mohugawan, yung mohugawan ka magritual ka aron ka mahinloan. Mao nay seremonyalo. Karon, sumala sa inyohang lagda, ang seremonyalo hinimo lag tawo. Mo giingon ninyo nga ang sa Ark of the Covenant ang naa sa sulod ang Ten Commandments ang tuwa sa gawa sinulat ni Moises. Kato sinulat ni Moises mo titaw nyog seremonyalo. Naman na sa inyohang huwag na yung kukubasaha inyohang lagda aron mabasahan nimo tong word dito ba nga hinimo lang og tawo. Gusto na kong madungog to. Ang problema nimo kay di man kamo mga amigo ron lang tao ng lagda. Wala lagi ko ilagda lagi diri. Mo lagi na lagi. Ayaw supaka kay nasin yung lagda na wa ko na malimtan kay nabi ko lagda sa una sa unta man nga paghawa na ko sa SD gipambawian mo kog mga libro nila. Bakit pa bawi nimo? Wala man hitabo nga mohawa pagbawian. Gipambawian kog libro oy. Wala koy nadala nga libro sa SDA sa una. Gipambawian ko nilang ani. Amek. Ini si Amek, wa pa ya gini gibang bawian si Amek. Siya wala siya bawi eh. Ako pambawian man ko nila kay namo ko sa SDA nagpuyo. Paghawa na ako nga ako mga libro ilaha mga ipabilin ang lagda, ang mga hitabo sa katapusang panahon. Ang uban diri kay ako na lang taon ning pamalit sa inyong kolportor. Mga libro na ko din sa SDA. Nya nag-ingon ko sa kolportor dali kog lagda. Kaya akong palito nang gidala noon timeless truths kay mao daw ni ko ako bartay binuang mo ni muha bro kay lagda kong ipangayo mo kung itagag timeless truths. So ano pagtultulan niya kasi kung gustong tultulan. Wala na ni balik tong kolportor diri nga tighatod na kog libro. Kay ingon ko lagda. Lagda ang gihatod kani nga libro. Kani nga libro gihatod timeless truths. Yung kog lagda akong paliton gidalan ko ani no dili naman mao. Di na ko katultulin no asa to giingon diri nga pagbulag sa ceremonial law sa moral law. Di man nimo akong gi-request nga paliton ako. Gidalan mo kog dili mao. Ano problema sa kuan? Kanang tutuwan ako to tawagan na, wala na ako kontaka na kay Problematic yun ang SDA bro dyan daw. Problematic yun. Akong mag-order mo ko na bro. Interpretation. Mag-order mo ko na Digil bro. masabtan. Digil masabtan ng panudlo sa SDA. Matingala ko. Sa ilahang lagda ang giingon diha ang moral law gipapas hinimo lang og tawo. Sa debate mo po na ilang ingon sa debate. Gipapas naman day bro dyan. Gipapas ganun ila pa mang tumano na gipapas naman day. Ilapon to ison kinahanglan daw kuno basta ihalad parte sa seremonyal dili na mao. Ang seremonyal gali nahugawan ka kinahanglan ka sa ato pa bro dyan do kiniling mga bagong membro sa SDA karon para kapin doon day masulupakon dahil isa silang lagda bro dyan do. Nang silang lagda gunagod. Lagda nila. Magsubak mga kapiter nga lagda mo ninyo na kapiter nga ano magsubak-subak mga kapiter. Katog yung lagda ni Kuang Yud bro Junre. Katog yung lagda nga na ni Amik kay kuanto nga lagda kanang kuanto 30 pa. Karon sa pamatasan na 27 inay mong 28. Kang Amik yung kay 30. Apil sa ayang... Unsa man 30? Gibawal sa ilaha ang coke ug ang kape. Ay, ito Gibawal sa ilaha ang coke ug ang kape. takdan din sa pagka Jehovah di ay. Ano to? Ako i-request to ni Kuan ni Amik Taglino nga papicturean ako, pasindan ako siya aron Kuan. Pangpunta na kay Pindon bang anong supak-supak ko man ninyo ang nimo ang inyong lagda Pindon nga gipapas naman rin ng seremonyalo yung anong mukap mo tapot mangyapon mo seremonyalo nga gipapas naman rin matod sa inyong lagda di ay anong musupak man ka. Ay, palasi of equivalence man ang imong style. Ano ang pala siya? Ano ang equilibration?
Unsa may equivocate? Dili bro, di siya malog equivocation bro kay specific mo nagiingon sa inyo hang lagda nga gipapas ang seremonyalo. Nasayod ka ba unsa equivocation, Peter? Ngano may equivocation man to nga wala man koy gipaghambingan ato. Nganong muunda o nganong mutuman man ka nga ipapas naman na Oh, unsa may naka-equivocation nato, unsa may laing term lugar adto lugar. Explain na to, ato explain na equivocation ha. Bro, Pindon, ako explain Gamit og butbuot magagamit og palasing o di ka ang equivocation gali Pindon, ang equivocation gali nagamit ka og pulong nga dunay daghang meaning ba? Unya libugon lang nimo anang nga pulong nga lahi ang meaning. Pananglitan ato sample. At ato sample. Kanang kuan. Naghimos ko ba? Kanang cult. Kano na ko tutuman mi sa kuan, kano mutuman ko sa seremonyal ipapas naman ako na. Tuman na imig sa seremonyal. Ba day laing ceremonial bro? Na ba day laing ceremonial lo? Para may gamit ang equivocation. O man iya pangutana sa kuan. Equivocation gali nagamit siya og term nga lahi-lahi og meaning, libugon ka sa term ba pananglitan. Katoy imong pangutana nimo nga kuan. Katoy imong pangutana sa kuan nga kuan nga subay talaga ni ka kay si Jomel nagbutang-butang sa kuan nga wa man nagtumang dahil. si Jomel. Si Romel? Romel? Si Romel. Oo. Kanay mo kauban ba kita nga na? Genre? John Ray? Oo. Kaya si John Ray, nagbutang-butang sa kuha. Kanong nagtuman naman ka na, ang ipapas naman na. Nagtuman dahil miya na. Mamay gibasan mo sa Nagtuman ChatGPT. bitaw mo na. Nagtuman bitaw mo. Bitaw na nga. Ayaw pagkaog baboy. Di ba nagtuman mo nang ayaw pagkaog baboy? Oo. Bitaw. Okay, ako explain Butang-butang din na. Ngatiro mo nang nagtuman mo sa sugo nga ayaw pagkaog baboy. Kunya, seremonyal mo na. Barijando, nakurat ko ba kay Pendon? Bro Pendon, paminaw sa nakurat man ko kay katong giba di ba gi-research nimo sa ChatGPT unsay panudlo sa SDA hilabot sa seremonyal law nakagibasan nimo tin-aw man kayong giingon ni ChatGPT nga sa panudlo sa SDA ang seremonyal law gipapas na. Buto nakurat ko gipapas na din yung anong mutuman pa man mo nang dili pagpakaon gipapas na din na di ay. Okay, mo na akong tubag ha. Ang gitawag kag gipapas dire mao ning gitawag og animal sacrifice mo ni sa moang lagda. Hindi mo Corn sacrifice. offering, sin of offering. Seremonyal lo magutong gigipang tala dili mga part lang na ang animal sacrifice Bro Pendon, ang animal sacrifice part siya sa seremonyal lo. Ang seremonyal lo kasi malawak man na siya. Dili man ka nang imong tubag banggot kay kuan man kulang. Nag-focus na ka sa usa ka part. Ang tinutunukan nga seremonyal lo. Ang animal sacrifice manggod Bro Peter Pendon, ang animal sacrifice part lang siya sa ceremonial law. Kaya pag may hingal kang ceremonial law, lakip ang 613 laws ni Moises. 613 na. Ipasabot sa SDA sa ceremonial law. Sumala sa SDA ang ceremonial law mao ang mga balaod nga nagtudlo kang Kristo pinaagi sa simbolo. Nagtudlo kay Kristo nga nagtudlo kay Kristo nga simbolo. Uloy, dili na seremonyal loy. simbolo. Dili na seremonyal lo. Ha? Sumala sa SDA ang ceremonial law mao ang mga balaod nga Bro, pangutan ako Sa ato pa day karon dili na mamutuo nga si Kristo ba to? sa simbolo. Peter Pendon sa ato pa dili na mamutuo nga Pendon, dili na di mamutuo karon na si Kristo ba to? Di na mamutuo na. Pahumanasa ako. Sige. Dili na mao ka Pendon. Oh, naghimog buho. Naghimog buho. Buho mo sa iyang kagalingon doktrina. Naglambigit sa sanctuary o halad. Bro, pangutan ako no dia, bro be. Piliin ang animal sacrifice. Simbolo do kay Kristo. Pendon, pangutan ako no ChatGPT Pendon. Pendon, pangutan ako no ChatGPT Pendon kung ang animal sacrifice lang ba ang ceremonial law. Tan ako no. Sige. Part lang na eh.
Kagani diri animal sacrifice. Ay, part lang lagi na pangutana kung animal sacrifice lang bang seremonyal lo mo na pangutana ni Jando pangutana sa ChatGPT nimo kung ang seremonyal lo ba sa pagtuo sa SDA animal sacrifice lang ba Ano mo sacrifice lang ba? Kaya kung Pangutana daw. ano mo sacrifice lang, ano lumog sayop? sa ato pa rin kung animal sacrifice ang ano dahil sa inyo na dili din na siya seremonyal lo din ng Cherry pagsimba picking ninyo siya. sa Sabado Cherry picking fallacy. Kung may mo makarog, seremonyal lo man na kung may karog ceremonial law kay katurang animal sacrifice, cherry picking siya kay wala man nyo ikuha ang kinatibukan inyo rang gihagpat-hagpat. Ano ko na ba kung ang ceremonial law katulang bang kuan animal sacrifice? animal sacrifice. O, kaya nangutanan lang ni sa inyo ang pagtuo bro Pindon kay ako na nakurat galing ko kay gipaundang naman din na sa inyo pero nung tuman pa man mo na gipaundang naman di ay. Ang animal sacrifice sa to? Naputana ko na Sumala sa pagtulunan sa SDA ang ceremonial law ay animal sacrifice lang ba? animal sacrifice lang ba? Eh kung may animal sacrifice daw? lang, nanudlo Wala, gid nilain. nanudlo mog sayop. Mm. Kung animal sacrifice lang, sige daw ko no. Tanong ko dyan, animal sacrifice lang ba ang ceremonial law? Ang sa day. Smart, Sacrifice ceremonial. Di, ang animal sacrifice lang ba ang ceremonial law? Mo gani. Oh. Ayang tubag. Sumala sa pagturunan sa SD, sacrifice lang pa ang ceremonial ng animal. Tubag, dili. O, dili galing. Dili galing. Ibig sabihin, part lang ng animal sacrifice, part lang na. Part lang siya, pero ang giingon sa inyong lagda ninyo, ang gipapas ceremonial law dili lang part, ceremonial law gyud gipapas. Ceremonial law, ang tanang kalagdaan sa ceremonial law ang gipapas. May Tignan giingon. niya ang pagkaon, lakit niya na Peter, ang pagkaon sa mga mahugaw. Kasi ceremonial ba na? Ceremonial law sumala sa SDA. Ang animal Ay, sacrifice intro pero dili sila usa. Asa ta makapalitan ng lagda bali dyan doon sa English na bro kay palito na ko ng libro kay naamri na rin sa Dili inyo. ni mo bro. Di na mo daog sa debate. Actually, Hindi na tunduha. Timeless? kaning timeless truths dili gyud nimo tong lagda nila nga ginagamit. Revise na na. Official record. Gi-revise na matod ba sa kolportor, gi-revise na kuno ni siya aron gimong lighten, dili siya ingog harsh ba lighten. O di na mo di na matultulan mo guto kung mga naandan mong god. Pero ano pagyapon na sa ilaban ni Jando? Kuan pagyapon na sa ilang libro kanang authoritative pagyapon na sa ilang libro bro? Timeless. Mo man ni ilang bagong version karon sa lagda pero in English. Kung gusto ko Okay lang na. Palitan na. Brother Jando kami na mo duha ni kit sa ngalan kay kalimot po ko ni mo kauban na John Ray. Ako ang hangyo sa inyo ayaw mo og self-interpret sa Biblia kay Ulo lang may mga sa nangutahan na ra galing minimo. Wala may self-interpret. Ikaw mo may Nangutahan na ra galing nag-self-interpret. minimo. Mo gyud. sa may kuhang gihimo nibasa ka sa Colosas 2:21. Hindi, bro, nangutana ko sa inyong panudlo. Isa. Murag ning likoy kada. Or ning likoy kada. Pas na. Bro, Naipot naman good. nangutana manggug ko sa inyo ha. Bro, Kung nakay self-interpret bro, nangutana manggug ko sa inyo ha manggod bro og ang ceremonial lo bagi papas. Wadon man nimo Bro, aysa ba naunsa? Nangutana ko sa inyo ha kaganina. Bro. Padulong sa 4. Bro, nangutana ko sa inyo ha kaganina. Uyag. Pindon. Pindon eh. Pindon, nangutana ko sa inyo ha ganina Pindon. Kani bang ceremonial law sumalas inyong panudlo gipapas ba? Ang tubag diha gipapas ang ceremonial law. Nangutana ko nimo ganina, ang Levitico 11 ceremonial law ba? Ang tubag po sa ChatGPT ceremonial law. Pero niingon ka karon ang ceremonial law katulang halad-halad. So nangutana ko kanang Levitico 11:7-8 parte ba na sa ceremonial law?
ang tubag party sa ceremonial law yun. Nya karon kay confirm naman yun na nga party sa ceremonial law ng may tungod sa dili pagkaog baboy. Inyong doktrina gipapas ang ceremonial law. Ingon na pagkakaroon nga ang inyong meaning ana animal sacrifice. Anong tawag na puta na ko kung animal sacrifice lang ba ang ceremonial law sumala sa putulunan sa SDA. Ang tubag po dili. O sa ato patibok ceremonial law ang gipapas. Magyud. Kung tibok ceremonial law ang gipapas nga nung nagtuman pa man mo anang Levitico 11 nga tibok ceremonial law man ka ang gipapas. Hastang loya. Ano mo nakuha ang mga pangutana nga follow up? Magyud. Grabe na pagkapindon eh. Hastang loya. Kagalingon yung doktrina akong gikuan ako. Nangutana ra man gud mi sa nangutana ra mi bro Pendo, nangutana lang mi sa inyong doktrina kay ako nakurat ko kay ikaw mo gyud nagbasa man gud ka kay kamo baya gabi gid ang inyong tuman anang balaod diya sa mga Hudyo gituman gid na ninyo nya gibasa nimo kaganina sa naamon day mo libro nga ingunana day nga lagda na nadunggan man gud nako nga ni ikaw may nang nagbasa sumaa sa ChatGPT o giingon dito nga sumaa sa panudlo sa SDA ang ceremonial law gipapas na nakurat ko uy kung gipapas na anong di pa man mo mga og mga gipangdili nga gipapas na din ang ceremonial law. Ang imong rason ba dayon kay ang ceremonial law diri kuan raman katuro man gipangalad animal sacrifice ingko ang ako to ningko nga dili kay ang question man gud nimo kay ChatGPT ceremonial law dili ang part sa ceremonial law nagipangutana kada ba diyan pangutana daw sa ChatGPT ba kung ang ceremonial law ba katulang animal sacrifice ang tubag ni ChatGPT pod dili so kato kinatibukan gid sa ceremonial law Astagloya eh. Ngayon siya kanina, dili ko ceremonial law kuno na kay way nabasa ceremonial law sa iya. Baka wala siya kabasaan na ilang lagda bre dyan. Doon mo nang grabe gid ang kabasa imposible di ko mo tuwa kabasa. Kasi di ko mo tuwa kabasa. Kabasa Basig gilaktawan pud niya tong inyong imo ang nabasa. Halata kayo mong duha ba? Ikaw may halata kayo. Nasunog ang argumento ni Pindon, loyo eh. Nasunog man ka bro. Nangutana ra mi ba? Ikaw may nasunog. Ikaw lang mangunutana may mo ceremonial law may gipapas. Ceremonial law may gipapas. Anya ka na Levitico ceremonial law ba? Nga animal sacrifice ra. Animal sacrifice lang ba ang ceremonial law? Dili. Ikinatibukan yun di ay. Kung yung anong nagtuman man mo. Kung talagang ikaw usa ka kaalagad gyud nga buutan ug mosunod jud ka sa balaod sa inyong simbahan, pag ingon nga gipapas, papas na unta. Papas gyud na. Di ba? Nganong ato pa mang pugso nga gipapas naman di ay. Hagpato naman nilang ilang ipapapas, hagpato naman cherry picking tawag ana. Cherry picking. Katulad ako ng animal sacrifice. Dili man tao noy. Ceremonial law sana sa ilang pagsabot nila bro John Ring ang seremonya katulad yung ladhala doon nilain. Ladhala dra. Oo. Ang kanang halad-halad mo na siya mga ceremonial. Dili lang kana lagi. Ape lagi Levitico. Diba nabasa naman nimo kaganina nga dili lang ceremonial law ay dili lang katong halad di. Dili lang part lang na siya sa ceremonial law. Dili kasabot sa ako ang nakasabot ni Pindon. Astang kasabot gid namo. Di ba ganyan ang utana ko ganina ang Levitico 11:7 ba parte sa ceremonial law? Di ba ano ko nimo ganina? Pangutana sa ChatGPT kung ang Levitico 11:7 o gotso apil ba sa ceremonial law? Ang tao nga makasabot, magsige ba nag-react o dili na? No, natural nakasabot kay mi mo nang yung bitaw ko nimo bitaw ganina. Kanang Levitico 11. Nakasabot pa mo, nakasabot. Saywar na. Peter Pindon, kining reaction na mo Peter Pindon tawag ani overwhelm. Na overwhelm ni nga tudlo man day ninyo na nga papason ang ceremonial law. Na-overwhelm mo nang dili na nila mapugngan kay inaman ay may panulok ang ceremonial law
papaso na pero nganong gatapot man mo ang mga seremonyalo sa Hudiyo nga gipapas sa day na day. Unya, gaganina, nangutan ko ganina niya. O dyan re. Sa mong lagda. Oh, di ba? maganda. Nangutan ko niya ganina. Pagkutan mo chat GPT nimo kung ang Levitico 11:7 to 8 parte ba sa ceremonial law? Di ba yang ibutana? Sumala sa Oo. Biblia parte ba sa ceremonial law ang Levitico 11:7 to 8? Sige to bang ni chat Oo. GPT? Oh, parte. O di parte man di ay sa ato pa appeal siya. Hasta luya eh. Sabi sa gipapas, nya anong gatuman man gihapon siyang gibutang-butangan ko ni John Ray nga nagtuman ko no me. Klaro ato ang gatuman mo. Paito eh. Lagi taon. Ito luya di tambin doon ha. Nasunog mag nasunog si Bindo. Wala ra niyo. Nasunog. Paano kayo nga ikaw nasunog ka sa imong Nasunog. Luya ito. self-interpret. Di man Wala di ay. nasugnod. Nasugnod yung kasi mong chat GPT ginagaling yung chat GPT. Sige ni mo sa sige ni mo pautan ng chat GPT. Bro Pindan. Sa sige ni mo pautan ng chat GPT magilaglag ang chat GPT. Gilag. Dili ko Gilaglag ang chat GPT. Mura ka gisampal ka ni chat GPT ba? Mura kag Oo. Pindan pagtuon sa inyong doktrina, mura kag gianaan ni chat GPT ba? Yung doktrina. Isipin ni mo na si chat GPT na nagtudlo nimo. Unya gi-confirm pag niya ganina. Iya pa gi-confirm ang yung ChatGPT. Iya pa gi-confirm nga tinuod na nga nanudlo mi nga gipapa sa seremonyal oh. Basta loy ay. Ising yangkon nga gipapas lagi daw ko no. Nya nga nung tumanon man gyapon. Mo yun. Nagsaon nilang narbadunggan kang pag madunggan kang amik ka ni ron katawaan kang amik. Ako ni i-share kang amik ni videohan ni. Duma. Ay, Wala pastila mo na. Ang kanang baboy, maingon ka nga apil na sa seremonyal lo, tanawa, apil na sa seremonyal lo nga mao na siya ato ang basihan niya gipapas na og mangaon ng mga 70 adventist sayop mo. Ingano man, tanawa gud ha. Ang inyo ang ato ang gisugdan ganiya ang teksto ni Brother Jando diha sa Colosas 2:21. Awana ning nilikoy na wana. Ano? Ingan ka lang nga. Ang kanang nasa Gusto ba gyud mo sa Mo budyan mo na siya mo ninglikoy na siya wana. Asa Ningli- ba asa ba ito sugod Brother Jando, di ba? Diha ta nagsugod nga ingon ka nga. Ninglikoy Ingnan na. Bajando. Ah. Okay, magalas 12 naman dili lang sa dato pabaston si Peter Pendon sa sunod dapat Peter Pendon kay alas 12 na dili matulog na mi. Bro, pero- sa ilang genre karon bro kay South Korea man siya 11:54 na didto, 11:54 11:54. na. O tanya trabaho pa na ako buugma alas 5:30. Bye-bye. Amping mong duha. Sige, Bye-bye. sige bro, sige bro. Sige lang. Pero lami kayong pagkaipit. Yeah, wala ka makakipit na ako brother kining Junre. Naguna-una. Nagtuog Sige na lang. ipapas. Pao na hinon. Sige lang, sa sunod na lang balos. Sige, Bro, sige. Pendon, sa sunod na lang balos sa sunod. Mukha mo, labay mo gusto mo ingon nga naipit. Pastilan. Sige bro, sa sunod na lang balos bro Pendon kay di lang sa amin pabalos bro. Ay, binata pa na ganda. Hindi na maayo nga magbinata. Namuot lang jud ko karong gabi una jud kay hasta yung loyag yun pastilan. Anda karon pa jud ko nahibalo nga naam day mo itudlo nga ingon nana nang na overwhelm jud ko ba na overwhelm nang inani akong gibati karon kay amay ra gyud pod nga gibiyaan ng jando kay nakamata mo gud jando kamatuoran di ay kay gipapas na onya ibawal gyapon ninyo. Nakita na ako na sa una. So mo ni masiguro sa una ni Berjando ba ilad-ilad man ni. Ingon ni Jando ganiha. Klaro magito. Hinimog tao, ang hinimog tao dili na kuno tumanon nya dili pero hinimog tao lang diha sa Levitico 11. Yan dagandagan sa aning seremonyal lo. O man kuno Sige, Jando god dagandagan sa Sige, seremonyal. salamat po Pendon. Sunod na punta bro. Sa sunod na punta nga Lunes kay 4 minutos na lang dire. Alas 12 na at need na ko mag-rest. Mata pa ko sa iyo niya bro. Salamat kayo bro Pendon.